Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatod ka na to sa GCIL o watersoflife.net. Ug karon ania si Padre Loy Galion. Gala, mayong adlaw o inaot ko nga may kas panglawas karon. Ug salamat sa imong pagpadayon sa pagsunod sa atong pagtuon. Ang atong isgutan karon, lindot ng isgutanan, may tungod na kini sa kasagaran nga problema nga giatubang sa iglesia, no? Kasagaran nga mga problema sa iglesia sa Roma. Roma 14:1 ngadto sa 12, no? Ato kini isgutan ug mayong tangan lindot gyud ang atong isgutanan karon. Akong basahon Roma 14. Dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila ang pagkaon bisag unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Ang mukaon bisag unsa dili angay muhukom sa tao nga utanon ray kanon, ug ang tao usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa, kay gidawat na siya sa Dios. Kinsa kaman nga maghukom sa sulugoon sa laing tao, ang iyang agalon maoray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala ba. Makatuman gayod siya kay mutabang man kaniya ang Ginoo. May nagunahuna nga dunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban nagunahuna nga parihara kung parihas ra kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituhuan. Ang nagunahuna nga mas balaan ang usa kaysa kung ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pasidungog sa Ginoo, nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang butang, nagbuhat usab niini aron sa pasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab sa Ginoo. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi man o patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhig mga patay. Busa nganong maghukom ug magtamay man kamo sa inyong sika magtutuo. Matuban man kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako nang ingon ang Ginoo, uluhod ang tanan sa akong atubangan, ang tanan magdayig sa Dios. Busa tagsa-tagsa kanato maghatag husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Okay, moto ang pulong, no? Og ato kini isaysay. Adunay panaglahi, no, sa pagsabot sa mga sumusunod ni Kristo kabahin sa unsay mga ginadili. Unsay gitugot tungod sa pagtulunan ni Kristo ug pagtulunan sa balaod sa daang tugon. Maoy inungda, no, nga dunay panaglahi sa unahuna tali sa mga kasimbahanan. Ang uban supak sa pagkaon og karning baboy. Ang uban mingon nga dili tanan na musulod sa baba makahugaw sa tao kun dili kadto lamang mugawas baba. Tungod kay nagikan kinis kasing-kasing diin ana ang kadautan sa unahuna, pagpatay, panapaw, kaulag, pangawat, pakig kinibang mga bakak, no, pagsaksig mga bakak o kini nga pagpasipala, mao kini ang makahugaw sa tao. Daghan ang mingon lagi ka ug pagkaon ang atong isgutan dili na makahugaw kining mugawas ron sa kasing-kasing. Uwasan mingon nga dili na yung mga pagkaon nga dili yun ipakaon, kay mga sampay na mga balot unsa pa na diha. Pero mao lagi na nga depende lagi na uban gusto nga vegetarian kay mao lagi mga ilahang tulumanon, mga ilahang palihi, unsa pa na diha. Wala tayo katungod iksoon nga maghukom kanila, no, unsa adlaw nga ilang sundon, no, naiuban gani maligo lang birmi santo. So watay katungod nga iksoon nga maghukom ni ana, naiuban nga magsimba og birnis, uban sabado, uban lunes, uban martes, uban merkules, ang para namang gihapon na sa Ginoo mga iksoon. Ang uban kristohanon gani na ni Garilio, no, o ang uban na bay uban siguro nga naglagot, no, naglagot uban nagmama, no. So wata ka di kita makakuan maigsoon kay kining tanan, no,
dili man siya nato sila mahukma, no? Tinuon nga ang pagpanigrilyo makadaot sa tao bisan ganto sa uban nga baka simbot sa aso, no? Mao nga gidili kini kay makadaot sa lawas, mao nga sigrilyo mismo dili man sala atun pa, no? Pero siya nga nagpanigrilyo ang makahimog sayop tungod kay makadaot magud sa lawas. Ang uban nagdili sa mga ilim noon, kini mga druga. So ayaw mo sana mga isoon tungod kay kining druga, klaro mo kay tataw mo kay makadaot nila kini mga pagubog-ubog, kadaot mo gina siya. So ginadili gina siya, bisyo mo guna siya, baka ulipon mo guna sa tao sa paghimog na utan, no? Kana lang siguro mo mo kuan mo siyat lang siguro og alcohol pila lang ka tulo, wala na siya ay sayop, no? Ani kanang alcohol so pa gihimo mo ngayon asuman sa pagsantasina. Pero wala gina kung bisyo na gani di kayi ang druga o kining mang ilim ng makahubog, kay di gina mayo. O kung muinom ka gamay lang pagpanambal ang tuyo, okay ra naman po na sa Biblia, no? O gubanan ka na sa pag-inom sa hinlo o priskong tubig, okay ra na siya. Pero kung paghubog-hubog ang katuyuan, di gina pwede. Ang nagunang pangutana sa mga kasimbahanan sa panahon ni Apostol Pablo, angay bang mukaon o pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos? O kani sa itong panahon karon, pwede ba ta mamista? Kaya ang uban nga nagkaon ini samtang uban dili makadawat ni ini. O si Pablo mingon nga sakto ang matag panig kay kantong mga nagkaon, gihalad man katos Diyos-Diyos, dili espiritu kung dili unod. Apan, katosan nga kini apil sa kaluwasan ng gihatag ni Jesus, no? Dili kita ubo sa balaod apan gawas ng kita diha ni Jesus. So kanang mukaon og mga gihalad sa mga Diyos-Diyos, depende na na sa imong conviction, magsoon. Kung imong yun ahon ang adautan ka na, ayaw buhata. Pero kung sa imong pagkaon ni ana, wala ni mo gihimo arong pagsimba ng mga Diyos-Diyos, ni kaon ka tungod kay di ka gusto nga na ay mapandol sa imuha, labi na kining nata sa mga kaigsuunan nato ay mga palihi, mga diwata-diwata na ay mga paghalad, ano na yung mga prera ng pagkatukod o balay, no? Na na yung mga pagkaon nga ihalad lagi, no? Anong mga diwata-diwata nga ni ako dito sa usak higayon, no? Doon ay iapilan ako nga blessing kanto sa among eskwelahan. Doon ay gihalad dito nga mga padugo. Pero gikaon naman sa damo paghuman. So, wala kayo ba, no? Kung sa mga implication nito. Pero depende mo na. Kaya para sa ako, dili man ko wala may konsensya na kung nagsimba ko na itong gipaghalad-halara nila. Pero parte man ko sa grupo ng higayon, isip usa ka maestro na itong katunghaan, di masag pwedeng di ka mukaon. Kaya insulto magkaayo sa mga at katauhan mo sa mga nagkahigayon na ito, nga ikaw maestro ka niya, no? Pero depende lang ina na mo na ingon ni Pablo diri sa iyang sultanan nga depende na na, no? Depende na lang sa imong kadili ka pwede nga maghukom sa imong sikatao mahitong kung anak. So matag membro sa iglesia kinangan dili mo hukom o magtamay sa usag-usa. Si Jesus mingon ayaw paghukom aron di ka mo paghahukman. Sama nga gumato ni Pablo nga dili kita magpuyo kung dili kita wala kita nagpuyo, no? Sa kinibang atong kagalingon, kung dili para gid sa Ginoo hangtod sa hangtod, no? Busa bisan kita buhi o patay, ang atong pagkaon o pag-inom iya sa Ginoo kinsa naghatag sa nabanhaw niya nga kinabuhi aron magpuyo anato. Samtang espiritu sa pagdinautay naglihok sa sulod sa iglesia, si Pablo nagpasidaan sa mga mahuyang ug madili ligon sa pagtuo sa pag-ingon, pagbantay kay ang tanan nga matubang, kun ang tanan matubang sa labaw nga maghuhukom. Dili ka maghukom sa uban apan hukmi ang imong galingon, isugid imong sala, batuki kini sa ngalan ni Kristo. Kung nagtinguha ikaw sa pagtabang sa uban na maluwas sa ilang kasalanan, buhata kini sa balig-on nga pulong uban ang gugma pinagi sa pag-ampo. Inumdumi nga dili ka labaw o sa pagkamatarong kay sa uban. Tinguha nga walay mga magtutuo nga mapandol sa ilang. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi.
Kung naduna ka mo'y reaksyon, pangutana o opinion, e-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.